Yo, what's up guys? Another day, another month, another camping na punta ron guys, no? Taon-taon yun ta wala maka-camping guys kay grabe gid ka busy sa trabaho as in. No sa pa ta makatrabaho na kabuhat nato ang ato gusto ba? So karon guys, nasa likod ang ato ang mga essential camping medyo daghan-daghan gyud karon. Ay naatay bag-o na essential medyo bugat pa gyud. Mo ni no, ato ang mga essentials sa camping, ato chair, lamisa na gamay kayo, o kaning wood protector nato kung magluto ta, o sleeping bag, o nara kanupin nato mo ning pinakadako ug pinakabugat. Tent, lights, yutin kay magluto ta didto, cooking set, kutsilyo, natay katul sa nalang ni kabuok og power station, tuad ron. O kanang bag, diyan na lang nato ibutang mga sanina nato or mga foods. Kana di ta magka problema sa ato sakyanan karon no. Kay medyo layo-layo gyud ang ato biyahe. So dito na lang nako ipakita ang ato camping area kung asa ta. Actually gichat na ako siya gahapon. Okay man daw, open man daw sila December 24, 25 holiday. So let's go. Medyo bisod-bisod yun din kahimtang karon na. Okay na siguro ni. Let's go camping. So jump off ta 10:20. Expected nato na makaabot ta didto is mga alauna, 3 hours biyahe. Unta na walay kakulian no, walay daghan na mga problema nato masagubang para smooth ra ang biyahe. Yung nagiligpit na ako. Ayan na, yan kaya ako. Kanina camping site guys, dugay na ginako ni nakalista na niya sa kuha bucket list. Ang problema lagi kay naabtan ka og kuan nakabisi nga bulan. So nawala din siya. Actually, sila naka 1 month na kapinyata. Ang last upload nato sa camping or 2 months. I don't know. Kaya grabe yun as it. Paligid siya kabisi. Hopefully, maubot ang time na makakita ta og trabaho na mabuhat po nato ang ato gusto buhaton ba. No? Ang trabaho lang bitaw kung sa matigulang ka. Waste of time yun siya is it. Why not kung nagtrabaho ka tapos ginabuhat pud nimo ang imo gusto buhaton. Like sa kuha. Gusto na ako mag-camping. Mag-vlog. Puro lang trabaho. Waste of time sa imo kinabuhi as in. Nag-stop over sa ta diri sa kuan sa Alai kay grabe. Ang plano nato na 3 hours na biyahe, murag dili gid to masunod no. Kay sa Cagayan pa lang traffic na, tapos pag-abot sa Puerto, perting trapika. Holiday man pud lagi mo nang busy gid ang mga tao ron. Oh. Padulong ni dito. Balay-balay. So medyo layo-layo pa to biyahe. Relax ta kay murag nang hawi ako kamot. Dili kay siya makabangking bay. Kayo bugat mo ng likod good. Isa pod na top over ta kay para makita nato ang kuan. Signay na nga hulog na gamit. Awa mo dani ni
Narin ang Katihan, 15 kilometers. Rough road. Nahinay ta, hinay-hinay. Ay, may siguro ba? Ma'am, diri bang Katihan, ma'am? Ay, thank you. Ay, grabe ka. Grabe ka, rough road. Grabe ka, layo. Rough road pag yung tanan, walay siminto. Paglisod ang kuhan, scooter diri. Bago pa pagbuhat sa karsada. Ulba kayo as in. Kaya kung kabalo pa lang ko yung unaning dalan, di ko muanhi ay. Well, naa naman ta diri. Wala na atrasan eh. Adayuno na lang nato ni. Okay ra kung di-clutch ang imuha motor. Wala problema. Pero kung scooter gani, medyo lang anin gid siya. Labi na kay daghan kay nagdala. Ha? Ayan na. Ang wani ani oh, grabe kalusungon. Di ka kulba. Wala may problema ang tawag ko ang gyud kanang simentado ba. Pero apin na ta. Abot agad kay balabag patrol base sa mga sundalo. Abot agad sa kampo. Kay layo na kayo ni, layo na kayo sa kabihasnan as in. Murag na kami sa pinakatunga sa barangay kay Balabag na sa tunga sa bukid. Problemahan gani ko kay ang gasolina na mo ani gamay na lang. Pauli pa baka ni. Gasolina ta? 20 ang litro. Pagas na lang daan taon na kay para di ta mahutdan. Actually nabalakan na gid ko ganiya kay basig mahurot ba. Yeah. This is what we call adventure. Yeah, bibang bab. Bab mo to Bijoy. Yeah, dida. Welcome to Katihan Eco Park. Maayong hapon, ma'am. Ay. Thank you Lord, naabot ra. Oh my God, murag naan naman ni sa kinatumyan sa kalibutan ba. Dire ta sa ila cafe guys. Ma'am, dire ang ila. Come, come. Ay, nako. Bigno kayong hangin. Wala na araw, maugin lang sa Facebook ko. Maugin na ako kita ko. Ala, tuloy nang aligo guys. Naanak ta dire. Ang kuan bitaw ka ng ang destination, grabe yun. Buging pa ina. Mayong hapon. Welcome sa Katihan. Ma'am, magkuan mi ma'am, mag tent Pitching. pitch. Camping. Oo. Sige, sige, sir. Naway time sa lang. Yes po. Okay, yes. Sige kayo chat dire. Wow, Merry Christmas. Dali mag-camping. Na may food ba? Nami, pero we're open until 6 p.m. lang. Ugma, ma'am, Awan namo. ugma. Yes, we have. Buffet ka tomorrow morning. Ay, yes. Actually wala gid mi kadala og kuan. Anything. Want ka prepare? Tubig ra mo dala. Is pay Wi-Fi. 50 pesos per device. Ah, sige. Nice. I-include lang na ko, ma'am. Mm.
2 days ta? Haraman mo, no? Ha? 2 days? Tanaon da, depende. Uy, layo mi kay dato ko. Duha ra mi ma'am tapos nami kuan, nami tent. So, camping lang. Ah. Ano mo, inyo Tapos sa food mag-order mi nya. Oh, sige, sige. Ah. Pwede. Bisag asa ra, ma'am? Or naay kuan nga? May area for camping, ma'am. Dito sa Obos. Kabantay ka ng lagoon sa Obos. Ay, Ibabawaan ng lagoon na ipatag flat na siya na area. So, pwede ra dahil mo dito mag-camp. nice sa pa. Ay, nay ano. And also, if like duha lang mo, pwede ra po mo decide. There was go to dito. Ay, okay. Dito ma'am, dito. Oo, pwede dito. Kanang neighbor kawa. Ay, dito lang. Kanang dili Basig nga side. matabunan ang view. Yung view. Ang uban po, if na mga canopy, kabutang sila diri near sa mga pine trees. Ay, okay. Oo, pero nasa like kahigtan ba? Oo. Palagin lang ko daan din. Sige po. Dili gid sila next time of Christmas. Oo. Very me, ma'am. Kay nice kayo ang ano, ambience. Nala mga foods oh. Sa treehouse mo sila. Uy, coffee. Ano na, So, order okay ra mag- na set up wala sa ta mag okay ra wala ta makadalag food guys. Oo, nara. Pero Nara. kung lagi, 7 a.m. to 6 lang. Mga early lang siguro ta mag If ever na mag-charge ninyo or mag-goan mo, mag-internet pa, gina-open na mo among staff room or mag-close sa restaurant. Ay, okay. Okay, sige ma'am. Pero So- so, rin nun ang wifi dito sa Ah, Obos. Pila mo ma'am? 500 pesos sir for two of you. Mag-include mo wifi? Mm. Ticket. Do. Tapos unya na lang siguro ta sa food bab no. Unya na, mag-set up sa, ma'am. Set up sa migam. Unsa oras, Bob? Unsa oras? 2:28. Unya na. Okay pa. Okay I pa. received Mga 1,000 5 sir. p.m. Bili na lang ka nato na. Pwede ra kay basig Oo. mo an Ikaw lang nimo sige. Kasi Ang makalimot mo ba? Ma-thank you. ang motor nato ma'am dire ra man ba? Dito lang gid siya. Pwede ka na og ang motor ninyo sir. Ay, as in? Ay, okay. Ay, oo, nakanaog ang Careful lang pag pana. Sige kay murag bugat kig Ang amo. gamit. Oo, ang gamit. Thank sir. you kayo. Your change is 400. Taga dire ra pod mo ma'am. Yes sir. Okay, layo Pero kayo, ma'am. nailay naka ano diri, ma'am, nga overnight. Puno ta karon. As in? Hala, nice dagan day ba? Oo. Abi na ko walay manggi ano kay Pasko ba ya. Oh, usually Pasko sa ano no, balay. Balay Balay. lang, mapamili pero we're different. Right ta. Explore the outdoors. Explore the outdoor. Explore the nature. Sige ma'am, thank you. Careful lang sa pagkana. Ikaw da siguro ba magbaklay da ko. Hadlo ka? Oo. Bak Sige po. So mga to guys, no, grabe ka accommodating sa ilaha kuan staff. Bisan tuod kuan kay ta kanang hago kay ta sa drive. Pagabot dire, welcome kayo. Murag makuan ra pud nice ila gyapon. pag-accommodate sa ila mga Okay ra gyapon. kuan, guest. Wala ra Grabe ba? gyapon. Fully book sila. Fully book sila karon. Pasko na Pasko. Grabe. Grabe no. Abi na ko kuan ba? Abi na mo kuan guys, kamera. Pasko. Kaya siyempre, holiday, dapat siyempre family, gathering, ana, pero laylay matag gusto, laylay matag kuan, opinion, may ato helmet guys, ato lang ni itsagaan guys. So mo to, maghinahinay ta, kay para makasit up ta, mag-order dag food, mag-relax. Sabi kay ka, kapoy. The journey is very difficult, but the destination worth it ra. Dire age? Dire lang ko. Dili ka mag-expect og kuan. Patag kay bukid gani, di ba? Ani Bob? Ano kita? Or nga to. Or nga na da? Ay da. Andakan? Di ba lang niya sa may kawa-kawa? Bangin ako. Di ka lain na may tent, Bob. Isa. Buba po na Malain ato ang tin. ila view ba? Ngani dante mo tanga ato tin. Oo, nga nila. Ato motor. Or nga dikit
Sige, ani dakan. Bye. Dire ta mag-sit up quiz. Ang view dito. Oh, bukid. Diba? Tapos, murag, wala kita masayop gyapon. Although, ang journey, grabe yun ka struggle. Well, kung ano ang good, bukid, tapos, mapay pagplastar. Kuan ba? Gamay sangad to. Sakto gayud ka baya. Pikas mid amay nakakuan kay gahi. Saka makita. Mga na sulit. Sir? Okay na, sir? Huh! Basta mag-sit up, ug tent. Mama ni ato gusto, outdoor. Ang nakada best ani, kay pwede ta diri sa sulod, bisa pag mag-ulan. Lingkod ra gyud sa wakas. Tubig Ala, ba? sige, kusog ang ulan. Kana gyud pinakakusog nga ulan. Hindi Pila. kusog na ulan. Pilingon sa ligay may canopy na. Lights. Sa dito, mga gamit nato, sulod. Kapita guys kay medyo bugnaw ng panahon. Bugnaw nga, nakasando man. Let's go. Mag-cup noodles kay gigutom sa biyahe. Mao. Mao. Sige, timpla ha. Nagkayak sila, Bob. May nagkayak. Kayaking. So, mao ni ato sit up no. Na sit up na nato tanan. All goods na. Og hulat na lang ta sa ulan. Pagis Bitaw ka. aya sa ulan. Pero Ulat. actually na dag-om dito, baga ayo. Oh, ma-shortcut kita. Pasaka ta diri ta bab. Kay mag-order ta og kuan. Panihapon nato kay alas 6 ra sila taman. Na dito ato tent. Ay, kahangak. Ang lang Lisod ning pasaka. wa Dito ta exercise. sa cafe nila. Nice food ni diri. Ay, mayong hapon mag-order mi. Ay, kare-kare te. Tapos tinola, chicken. O platter na rice. Tara, diri ta. Paabot ta, waiting ta sa ato food. Kaya masulti sa atong pagkaon. Ang first dinner nato is 800 pieces. So napa tay pamahaw pa ni udto panihapon. Ug pamahaw pa medyo dako gayat magasto ani. Kani palang daan 800 plus kay napay rice na additional. Pinsala. Tapos tay kauman dito nag 10. View na to. Pasti lang. Uy, kadalag jacket. Suga oh. Dami na kay katulog. Kapoy kay biyahe kaniha. Ugma na pod. Good night. Morning guys. 5:35 in the morning. Ay, view na to karon sa kabuntagon. Grabe ka bugnaw gabi eh. Ay. Sugod ni dalag jacket ah.
Ining pangitwid nga kalibutan, nadagan kaayo og mga dauta. Ang Diyos nagtawag sa tanang katawan, sa paghinusol, pagbago ug pagtuman. Ikaw ako iyang kinahasa, sa pagsangyaw sa tanan nga katawhan. May kapabukong balita sa kanasuran, anda pa ikaw na nakumuupan. Iwala sa kagitid, kalisunod na sakit, bisan pangalagian, ilabihan kasingpit, alam sa Diyos. Akong buwan sa higpit, ikuluhaton na bugiyakan ako. Ay doon sa langit, langit ko. Kasatawa ni iling kalibutan, kaya sa di maayong binuhatan. Gusto sa Diyos nga kaniya, sila magtuman, ug makaangkon sa gitagan ng kaluwasan. Ang tulig mga katawan, sa pagsuti kanila, bahin sa kamaturan, at ang paitaw ka na wala sa kanipit, kalisulog na sakit, bisan pang kalanagian, ilabihan kasipit, alam sa Diyos. Ako tuban sa higpit, ikuluhaton na bugiyakan ako. Kahit sa langit, naliwala sa kangit-ngit, kalisulog na sakit, bisan panglalamagian, nilabihan kasingkit, alam sa Diyos. Ako tuban sa higpit, ikuluhaton na bugiyakan ato. Aliwala sa kangit-ngit, kalisulog na sakit,
Lungag sa tagoys. Para sud analay ato mapalit nito. Yun oh. Pass for today, sisig. Mahanam Diyos salamat ka sa Ano nakako. Bisan sino di pwede magkayak? Una yan. Sulbad ang pamahaw na yung nagkayak dito sa ubos ko yung mga bata. Kayaking. Try po nato na niya. Hello, may baba. Grabe ka tugnaw. Tugnaw kayo. Kaya da pag dili mo kuan? Sandig? Oh, Kaya da? Sure ba? lagi. Ops, ops, ops. Daghang kay bayabas. Oh, mga hinog pa yun. Ya. Oh. Dilay mo ka. Tulo ka buok. Ah, Fights. wala. Lami? Ikaw. Madyak mo. Ano na sila? Di ka mo mamasak na sila. Oh, ikaw magunit yung ban. Everything. Ngog kita. Everything's in drops that you never see. So tapuson na nato atong vlog no sa pagcamping nato diri sa Katihan Eco Park. So hinahinay na ta og plaster sa atong mga gamit kay pase na ta. Let's go.
Basi malunin ni. Sige, butang. Kay ko ang dangayan. Ito na. Sige. Ganay mo ba? Kay bukatin mo ka mo. Patay. So, hangtod dito na lang atong camping, no? Sa Katihan Eco Park. Medyo nagka-problema lang tagamay kay Flat. naplat atong ligid. Hatay sa tamangitaan ni kuan. Pero padayon ra gyapon. With God, all things are possible. Katihan Eco Park. Thank you.